Nagbilin og dakong kadaot ang bagyong uwan sa lalawigan sa Negros Oriental. Aniyang report. Dayag kaayo ang mga balay nga gikunis-kunis sa storm surge ug ang nahapay nga mga pananom tungod sa kusog nga uwan. Duha ka balay ang hingpit gayong nabungkag sa Zamboanguita, Negros Oriental. Daghang mga panimay usab ang partially damaged. Naguba usab ang pipila ka mga sakayang pangdagat tungod sa storm surge ug kusog nga hangin. Sa Apo Island, Dawi, Negros Oriental, duha ka mga balay ang hingpit gayong nabungkag. 5 ka mga panimay ang partially damaged matod sa kapitan sa Apo Island. Sa Siato, Negros Oriental usab, pipila ka mga panimay ang naguba sa storm surge. May mga sakayan usab nga gikunis-kunis sa dagkong mga baon. Samtang sa lungsod sa Zamboanguita, pipila ka mga panimay ug mga sakayan ang gilampurnas sa dagkong hapak sa mga baon. Sa conduct of operation after sa uwan, naagay na meron mga bahay na nasira. Maayo na lang kay nasalbar pa ang mga binuhing baboy. Sa Barangay Banban, Ayungon, gibahaan ang pipila ka ektaryang kahumayan. Dili mahulagway ang kasub-anan nga gibati ni Josan Calabroso tungod kay gikatakda na unta niyang anihon ang humay dihang gibahaan ang iyang kahumayan. Wala masayod si Josan kung unsaon niya nga makabangon gikan sa trahedya aron may ikabuhi sa iyang pamilya. Samtang igo na lang usab sa pagpato sa iyang mga luha, si Expedita Manangkil dihang nakita niya nga nahapay ang iyang kamaisan sa lungsod sa Sibulan, Negros Oriental. Gipaabot sa PDRRMO nga makaduso sa danyos ang mga lungsod gikan sa mga nangadaot nilang pananom ug kahimanan sa panagat. Samtang nagtinabangay ang mga mulupyo sa Apo Island aron makabarog og balik ang mga naguba nilang panimay. Misaad hinuon ang kapitan sa barangay nga muhatag og hinabang pinansyal ang lungsod alang sa mga mulupyo nga nawad-an og mga kapuy-an. Pagsulod ng dagat, sir, mutong nagkagulayang na ag mga ubang mga tawo gipa bakwit na. Uban ni Clans Gabutin, Lua Merondina, Balitang Bisda.